Maayong gabi, ania ang mga nag-unang panghitabo og kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Hatagan sa Kapitolyo ang mga lungsod nga gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ with heightened restriction ug bugas, mga dilata ug mga medical supplies nga ilang gamiton sa ilang mga isolation centers ug iapod-apod sa mga pamilya nga na-lockdown. Gipasalig usab ni Gobernador Gwen Garcia nga hatagan usab sa maong tabang ang mga displaced workers nga naapektuhan tungod sa pagsira sa turismo sa pipila ka mga lungsod. Ang dugang detalye ihatod ni John Fredson Granada. Mag-apod-apod ang Kapitolyo og hinabang nga pagkaon ug mga medical supplies ngadto sa 11 ka mga local government units nga gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine with heightened restrictions. Kini isip suporta sa mga COVID-19 patients nga naa didto sa Temporary Treatment and Monitoring Facilities kun TTMF nga gimontar sa mga LGUs alang sa mga asymptomatic ug mild cases sa COVID. Ang Provincial Health Office nagsugod na sa pag-apod-apod sa dulan 150 ka sako sa bugas ug 2,000 ka mga canned goods sa 11 ka LGUs. Gawas pa kini sa iapod-apod usab sa Provincial Social Welfare and Development nga tig 417 ka sako sa bugas matag LGU ug giban-abanang 4,000 ka pamilya ang matagaan. Mang-apod-apod usab og 7,000 ka mga dilata ug uban pang supply sama sa sabon ug disinfectant bleach. Prioridad nga matagaan niini ang mga na-lockdown nga pamilya ug ang mga indigent nga mga Sugboanon. Matud ni Dr. Cristina Giango, ang hepe sa Provincial Health Office, gawas sa pagkaon, nagpadala na ang lalawigan og oxygen tanks, pulse oximeters ug mga tambal ngadto sa mga lungsod alang sa mga gi-isolate nga adunay comorbidities. We will be distributing kanang rice and canned goods as assistance ngadto sa mga LGUs na katong gi-declare ni Gov as MECQ. Okay, and also for the kanang different municipalities na sila ang hire og doctors and 2 nursing attendants or midwife na man sa ilang TTMF yang mo shoulder and sa salary is ang province. And we'll also be distributing oxygen tanks with kanang sod ngadto sa mga different isolation facilities including pulse oximeters and other medicines na ilang magamit ngadto sa ilang isolation facility. Samtang gipasalig ni Gobernador Gwen Garcia nga hatagan usab og food supplies ang mga boatmen nga naapektuhan sa pagsara sa ilang tourism activities sa mga lungsod nga gipaubos ni Gobernador Garcia ug MECQ sama sa lungsod sa Oslob nga dili na makapahigayon og whale shark watching. Ang palihog i-coordinate nga rin with Attorney Dinsay, including katong sa sandbar para makapadala dayon ta ha. Actually, advise na sila na ipa-pick up na nila ang mga bugas ano niya. If need be, punan na to. Uban sa report ni Paula Mendoza, kini si John Fredson Granada. Balita sa Sugbo. Giaprubahan sa Mactan Cebu International Airport Authority Board karong adlaw Agosto 12 nga hatagan og gahom ang general manager niini nga musud og kasabutan tali sa Department of Transportation ug kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa katukuran sa Camotes Island Airport ug pagpanindot sa Bantayan Island Airport. Ang dugang detalye ihatod ni Eleanor Valeros. Gihatagan og awtoridad sa Mactan Cebu International Airport Authority Board ang General Manager niini nga si Julius Neri nga mopirma og Memorandum of Agreement alang sa pagpalambo sa Bantayan Airport ug katukuran sa Camotes Island Airport. Atol sa virtual board meeting nga gitambungan nila Gobernador Gwen Garcia ug mga miyembro sa maong board niadtong Agosto 12, giaprubahan sa board ang maong otoridad. Ang maong Memorandum of Agreement himuon tali sa Department of Transportation kun DOTR isip National Agency ug moay muhatag sa pondo. Mactan Cebu International Airport Authority isip tigdumala sa mga airport ug ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo isip tag-iya sa mga yuta nga tukuran sa maong tugpahanan. Kahinumduman nga mipasalig si DOTR Secretary Arturo Togade niadtong miduaw siya sa Sugbo nga motabang ang DOTR pagpangita og budget alang sa pagpanindot sa Bantayan Island Airport nga community airport pa lang karon nga himuon na kini nga tourism airport. Ang DOTR migahin na usab og 261 milyones pesos alang sa katukuran sa Camotes Island Airport. Kahinumduman usab nga nagkasabot ang MCIAA ug ang lalawigan nga hayan nga itugyan sa pribadong sektor ang pag-operate sa Camotes ug Bantayan Island Airport. Sama kini sa gibuhat sa MCIAA aron masiguro nga hapsay ang pagpadagan niini. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.
Mao kadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. At tangi ang uban pang kasayuran pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.